napildi ang mga Kanaanhon. Sa pagkadungog sa Kanaanhong hari sa Arad nga nagpuyo sa Negeb nga nagpadulong ang mga Israelita agi sa dalan sa Atarim, nakig-away siya kanila ug nakabihag siyag pipila ka Israelita. Ug nanaad ang mga Israelita sa Ginoo ug miingon sila, kung itugyan mo ka na mo kining mga tawhana, laglagon gayod na mo sa hingpit ang ilang mga syudad, ingon nga halad ngan hakani mo. Kipatalinghugan sa Ginoo ang Israel ug nabuntog nila ang mga Kanaanhon ug gilaglag nila ang mga tawo ug ang ilang mga syudad. Tungod niini kadtong dapita ginganlag Horma. Ang bitin nga bronze gikan sa bukid sa Hormisubay sila sa dalan padulong sa dagat sa Akaba aron dili sila makalatas sa Edomea. Apan ang mga tawo gikabsag paylob samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Miingon sila, nganong gidalaman ninyo kami gikan sa Ehipto, ngan hiniining kami ngawan. Inyo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom og sa uhaw? Gipulan na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala og gipamaak ang mga tawo og daghang mga tawo sa Israel ang nangamatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises og miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo og kanimo. Pag-ampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin, busa nagampo si Moises alang sa mga tawo. Ug giingnan sa Ginoo si Moises, paghimog larawan sa bitin nga bronze ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Ug ang hipaakag bitin dili mamatay kon makatanaw niini. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga bronze ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kon ang hipaakan og bitin mo tan-aw sa bitin nga bronze, dili siya mamatay. Miliko sila sa Moab. Unya ang katawhan sa Israel nang lakaw na usab ug nagkampo dito sa Obot. Unya mibiya sila sa Obot ug nagkampo sa mga nangaguba sa Abarim sa kamingawan nga atbang sa Moab dapit sa silangan. Gikan didto nang lakaw sila ug nagkampo sa walog sa Zered. Ug gikan didto nangadto sila sa Suba sa Arnon nga dito sa kamingawan nga nahimutang sa utlanan sa yuta sa mga Amorihanon. Ang Arnon mao ang utlanan sa mga Moabihanon ug sa mga Amorihanon. Busa giingon diha sa kasaysayan sa mga gubat sa Ginoo. Ang lungsod sa Waheb sa Sufa ug ang mga walog sa Suba sa Arnon ug ang bakilid sa mga walog nga miabot sa nahimutangan sa Ar ug ngadto sa utlanan sa Moab. Ug gikan dito nagpadayon sila pagpanglakaw ngadto sa Bir diin, dito ang atabay nga gihisgutan sa Ginoo kang Moises sa pag-ingon niya, tigoma ang katawhan ug hatagan ko silag tubig. Unya giawit sa Israel kining alawiton, hala, tubod o atabay ug awitan kanamo. Ang atabay nga gikalot sa mga prinsipe ug sa mga kadagkuan sa katawhan, pinaagi sa ilang sitro ug mga sungkod. Gikan sa kamingawan mipaingon sila sa Matana, ug gikan sa Matana ngadto sa Nahaliel, ug gikan sa Nahaliel ngadto sa Bamot. Gikan sa Bamot mipaingon sila sa walog nga nahimutang sa yuta, sa Moab duol sa tumoy, sa bukid sa Pisga nga nagdungaw sa deserto. Napildi ang duha ka hari nga si Sihon ug si Og. Unya gipadadan sa Israel og mga sulugon si Sihon nga hari sa mga Amorihanon ug giingnan nila siya. Paagya kami sa imong yuta, dili kami motipas ngadto sa mga uma o parasan o moinom kami sa tubig sa mga atabay. Anhara gayud kami moagi sa dalan sa hari hangtod makagawas kami sa imong yuta. Apan wala motugot si Sihon nga mulatas ang Israel sa iyang yuta. Hinuong gitigom ang tanan niyang mga tawo ug misulong siya sa Israel dito sa kamingawan. Ug dito sa Jahas gikasangkan niya ang mga Israelita. Ug gipatay siya sa katawhan sa Israel pinaagi sa espada ug giilog sa Israel ang iyang yuta gikan sa Arnon ngadto sa Jabok hangtod sa yuta sa mga Amonihanon nga ang utlanan mao ang Jazer. Giilog sa Israel ang tanang syudad sa mga Amorihanon, lakip ang Hesbon ug ang tanang balangay niini ug dito na sila mamuyo. Ang Hesbon mao ang syudad ni Sihon, ang hari sa mga Amorihanon nga nakig-away sa hari sa Moab kaniadto, ug giilog niya ang tanang yuta sa hari sa Moab hangtod sa Arnon. Busa ang mga magbabalak miingon, ari kamo sa Hesbon, patinduga kini ninyo pag-usab, pabaroga ang syudad ni Sihon. Kay may kalayo nga migula gikan sa Hesbon, mga kalayo gikan sa syudad ni Sihon. Gisunog niini ang Ar sa Moab ug ang mga bukid sa Arnon. Alaot ka Moab, malaglag kamo, katawhan nga nagsimba kang kamos. Gihimo niyang nagtago-tago ang iyang mga anak nga lalaki ug ang iyang mga anak nga babay gibihag sa haring Amorihanon nga si Sihon. Busa na hanawang ilang kaliwat gikan sa Hesbon hangtod sa Dibon. Gilaglag usab ang Nopa,
Hangtod nga ang Medeba gilamoy usab sa kalayo, niining paagiha ang Israel mipuyo sa yuta sa mga Amorihanon. Ug nagpadalag mga espiya si Moises ngadto sa Jazer. Giilog nila ang mga lungsod niini og gikuha nila sa katigayonan ng mga Amorihanon didto. Unya miliko sila og mitungas paingon sa Basan. Unya si Og nga hari sa Basan misulong kanila kinuyogan sa tanan niyang mga tawo aron sa pagpakig-away didto sa Edrei. Apan ang Ginoo miingon kang Moises, ayaw kahadlok kaniya kay gitugyan ko siya kanimo, ingon man ang iyang mga tawo ug ang iyang yuta. Buhata kaniya ang gihimo mo kang Sihon. Busag gipatay nila siya ug ang iyang mga anak ug ang tanan niyang katawhan ug gipanag-iya nila ang iyang yuta.